Unsay inyong bation basta Semana Santa na, labi na gyud og Huwebes Santo? Malipay mo o mag-uol? May tingog. Mag-uol o malipay? Kung mag-uol gani mo panahon sa Semana Santa, pasabot mga yawanon mo. Pero malipay gani mo panahon sa Semana Santa, pasabot Diyos non mo. Nga naman, kay human naman ang atong kaluwasan. Igo naman lang tang mihandom og misunod sa ginabuhat sa katawhan nga nag-una nato. Katong sikit yun ni Kristo ba? Nga, kinsa man to sila? Ang mga apostoles o unang mga nagsunod ni Jesus. Matod pa ni San Pablo diri sa ikaduhang pagbasa nga ang Ginoo iyang gihandom ba sa nanihapon sila mihatag niadtong maong pagkaon nga iyang lawas. Nya ningon din sa diris conclusion, kaysa matag kaon ninyo niining pan o sa matag inom ninyo niining kupa, gisangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa pagbalik niya. So kining atong misa, kini karong atong misa karon, atong gi-review ang unang misa nga gihimo ni Jesus nga diin siya nahimong pagkaon. Siya mo'y nagmisa, pero siya say nahimong pagkaon. Nya kinsa may nagrepresent sa iyang kaugalingon isip pagkaon, kadtong pan. Kadtong pan nga iyang giingon, kini ang pan, kini ang akong unod. Nya ang nagrepresent sa iyang dugo, ang kupa, kini ang akong dugo. Matod pa niya. Nya siging subli-subli ana hangtod karon, hangtod sa katapusas kalibutan, mao na gid na ang kamatuoran. Mao na malipay gid ta. Kaya nga to dayng gikaon inigmisa si Kristo. Gilingay mong tupad. Ing na ganahan ka mo kaon o Ginoo. Okay. Ganahan. Ay, naidaghan kayo, mutanaw lang, di gyud mukaon. Mutanaw lang, nganoan, kay lisod, kay mukaon ta, o niya, dili ta preparado. Kung naidaghan nga babag, dinhi sa atong kaugalingon, o niya, mukaon ka, patakakagkaon, imbis makabuhi ang imong gikaon, makapatay na nimo. Nanglitan og taas kay kag kolesterol, purting lamias litson. Sawan, mukaon pa ka, dili. Aware ka ba? Nga purting na gyud nimong taas ang kolesterol, o niya, blood pressure pa nimo, erratic na kayo, mukaon pa kag litson, dili. Sige, paghikog. Taas kay kag sugar, nag-kidney failure na ka. Perting lami agyo Sprite, bugnaw agyo sa Sprite o sa Coke, di apay mga salad, di apay ice cream, sus lamia niya mais akana pang humay nga bagong luto, perting yung nindota humot kayo. Saman mukaon ka dili. Oh, wadi nakaganahan mukaon ay. Oh na. Pero kung andam ka, preparado ka, makaon gina nimo tanan. Nya unsa may babag sa atong pagkaon sa Ginoo, ang atong sala. Kining atong pagsupak-supak sa Ginoo, sama anang pagpuyo-puyo, way mga kasal, si Billy married ra, siging tinukangay, kana di jud ka angayan mo ka o Ginoo kay pertindakuan ang salaa. Muriak man na. Muriak ba? Mamatay na nun imong kalaga na, mahilo. Kanang ga same-sex union, babae o babae,
murag banag asawa, lalaki og lalaki, murag banag asawa, dagko kay nang salaa, babag sana siya. Ana, kanang gasigig practice ana mga tuo-tuo, daghan kay mga habak, mga orasyon, la, siging tuo anang na ang asa ibutang ang bintana, pilay ihap sa hagdan, unsaon pagtuyok, unsa ipamuta nga mga simbolos balay para swerte, kana, nga buangon sana. Ilingay mong tupad, ing na way babag diha nimo, way babag. Sige, ipakapin sa na to, siging kabit-kabit, kabit-kabit, ana. Ang mga tarong-tarong man tanawon, pero maintain yung kabit. Ana, kana, babag sana siya. Kanang dilisad kabit-kabit, siging sugat-sugat, mga manag-uyab, siging sugat-sugat, ngadtos hagunuyan, ngadtos kabulihan, ngadtos mga payag sa mga bato, ngadtos mga sakayang guba, ano? Ngadtos mga lagkaw, kasagingan, ana, kanaas lang unas, ana, mao na siya, babag sana siya, ana. Sige, ipakapin sa nato, siging dumot-dumot, hangtod karon wa pa gyud magtingganay, tagpila na katuig, wa na gyud tingganay, gabinungulay, nya siging kaog Ginoo, nya gatakom ang babag. Ana, ikakita nga mata hait kayo, hait pas ispadang duhay suwab. Kana babag na sana. Kung wa gyud babag, unsaon man, mo ipikto dayon ang gahom sa Ginoo. Mao na sa unang pagbasa, gipreparar sila ni Moises. Kinahanglan preparahan ninyo kining atong himuon karon nga ritual, kining pag-ihaw og nating baka og kanding. Magbakos mo sa patoy gipang-instruct, dunay instruction. Mo na sa di pa ta mukaos Ginoo ang instruction, mangumpisal. Mo nang sige tarog pakumpisal, mag-reconcile, magpasayloay, limpyuhi usa kasing-kasing. Nya iniglimpyo na, andam na, gituma na ang mga patakaran. Unsa may sunod? Ang ritual, ihawa ang kanding unya o ang karnero, nya ang dugo ihid-hid sa mga pultahan. Nga naman, kay anha diha mutanaw ang anghel sa kamatayon, ikakita niya nga ang imong pultahan na ay dugo, unya ang naa sa sulod sawan naandam kay gikaon gituman ang instruction, nagdag sungkod kay padong na mobiya, wa mo kabantay, gipabako sila, unya magdag sungkod, magsandalyas, murag padong na gyud mobiya ba, nya daliag kaon. Unsa man na nga instruction? Kasabot mo na. Wa mo kasabot no? Wa sa ko kasabot. Padong mobiya. Pasabot, ang tao di ang andam nga mukaos Ginoo, dili mawili sa iyang balay, di mawili aning kalibutana, andam mobiya. Sige. Pangutanay mong tupad kablita. Ing na okay ra ni mo mubiya na karon humas misa. Andam na kang mubiya. Kanang nga-attach aning kalibutana, attach sa iyang balay, sa iyang mama, sa iyang papa, sa iyang suod kinabuhi, sa iyang mga kabtangan, dili sana sila andam. Kinahanglan gyud andam ka. Pwede na ka humagkaon biya dayon. Pasabot inighuman atong kaon sa Ginoo, kinahanglan willing na tang mamatay. Willing na gitang mamatay. Inigkaon nato kamatayon ang sunod. Di na ta mahadlok mamatay. Mao to sila ilang gibuhat. Andam na sila nga inighumagkaon, dalion gyud kaon aron ighumagkaon biya dayon. Muadto na ta sa yuta nga gisaad sa Ginoo. Manglakaw na ta. Dili kay mukaon ka aron dili ka masakit,
mukaon ka aron dili ka mamatay. Attach kay ka ana. Inigkaon na to, pwede na kong mamatay. Ana ha? Ingon lawas ni Kristo, ingon nimo pwede na. Pwede sa tingali ana, no? Amin man na, no? Amin. Ingon na, lawas ni Kristo, pwede na, Pader. Uli nimo, naamaroy daghang mga hubog ron, banggaan day ka sa balhabal, buak din imong ingon dayon ka, natuman na. Di ba? Ningo mas Kristo ana, di ba? Kay pag humagkaon nila ni Kristo sa katapusang panihapon, nahibaw na si Kristo nga katapusan na to. So katong katapusan sa nilang panihapon sa mga Hudiyo dito sa Ehipto, kahibaw sa sila nga katapusan na tong panihapon. Di na sila mangaon og usab dito sa Ehipto, kay dad-o na sila sa yuta nga gisaad, namiya sila adtog yung gabhiuna. Si Kristo sad iya sa tong gisubli, dili na karnero kanding ang giihaw, siya na'y giihaw. Dili na dugo sa karnero ang gihidhid sa mga pultahan o mga poste, dugo na ni Kristo. Dili na sad pultahan sa balay ang gihidhiran, kung dili pultahan sa atong kasing-kasing ang atong bakba. Kining bakba, nawa imong bakba. Kakita ka sa imong bakba, bantayanan kay ning bakba, dali ra ning mo pa impierno, dali ra sa ning mo palangit nato. Pananglitan mo ingon ang pari ngadto sa madre, I love you sister, makapalangit na, makapaimpierno. Huy, say makapaimpierno, makapalangit, kay nga naman pulong manas Ginoo, di ba? I love you. Nya mutubag sang madre, I love you too. Makapalangit na, makapaimpierno. Makapalangit lagi na, kapalangit. Ngano makapaimpierno man? Love you good. Kamu ba? Kung sa man day akong isulti o pare, musultis madre, mingon, I hate you sister. Kung sa man na, makapalangit, makapaimpierno. Kung tinuod yun na akong gisulti, gauban yun ang buhat, makapaimpirno yun na. Katong I love you, makapalangit yun to. Kaya unsa may meaning sa love, ako kang panggaon, ako kang atimanon sa paagi, sa pag-atiman sa Ginoo nimo. Mao man ang love, good ka mo, good. Ang love sa inyong unahuna, last man good. Ang inyong mga utok ba distorted? Nga inigingon gani nga I love you, tinukhangay dayon. Sama ng inyo. I love you gani, pasabot I care your body, I care your soul, the way Christ cares you. Maunay tinuod, ayaw pamakak. Kung ang imong tanaw niya, inigingon nimong I love you, ang imo din tumong tukhangon din nimo siya, ingnang I lost you. I lost you. Ganahan kay kunimo, giganahan na jud kay kunimo, I lost you. Anong imo pa man ang iagi anang word nga love, nga ang love ug ang last di man na parihas. Cut-on lagi mo. Pag-cut-on sa mo kuanoy kanang differentiation sa meaning sa word ba, dili kay gi-confused na bitaw ninyo, no? Na ako, mo text ko sa madre, I love you sister, ang pasabot ana, dadon tikas langit. Mga ako, madara ba sa kos reaction sa inyong mga naong. Nganong mo tamihid pa mo yun? Nagay uban mo tamihid. Too. Lagi na. Nga naman, kay ang sod sa atong kasing-kasing, no? Mga yawanon kayo. Na nagasagol na ang yawa o ang Ginoo. Gihigugma ta mo, ana din ginikanan, gihigugma ta mo mga panuwaya mo, mo na latuson tagin mo. Di ko gusto mahimo mo mga yawanon, mo na latuson ta mo. Anya ang giyaw-yaw, pulos yawanon.
Mamas una ba, blatos o maayo, mga bali ko na kanamakon, kamong mga pistiha mo, kamong animala mo, kamong mga yawa mo, ana, niya iguman din, habo, kamo diha, lakhilak mo diha, ako ning gibuhat, kay nahigugma ko ninyo. Sige, sa kong ingon sa kong nauna, gugma. Sa ako lang una ba, na ba ko'y gugma nga porti ng labod sa kubuko-buko? Aris akong tiil, iniguma na mo glatos, kaming upat ka buklaki, kami kasagaran, kaming tulo, ang kamanghura na mo, gamay pa man kayo, di man tumapil og glatos, magtinandi ay mis among mga labod, naakadihan siya, di ako, maghikap-hikap mis mga labod ka na bang, igo ba sa latos ba? Yan mo na igugma? Storyahe. Gikuha na ba? Gi-confuse na ang gugma o ang pagka-possessive. Ang pagka-possessive, kanang pagka-controlling, pagka-domineering, nga musangko sa imong kasuko, di na gugma, garbo na, pride na, anger na. Ay pangsangil diya, nga gikusi ni mong dunggan sa imong anak, tungod ka na higugma ka. Kung sa may giingon ni Kristo, pangitaa ang nawala. Ngayon sa pagpangita ang nawala, biyae ang 99. Pangitaa ang nawala. Ikakita ni mos nawa, lubago ni mong dunggan. Ingos Kristo, sapnaya. Nya kung nangapiang laki pasabot butangi o kanang support, aron di kayo sakit. Nya pasana sa imong abaga. Na imong anak, imong pangitaon, tulo ka buok imong anak, duha buutan, ang usa manuyupay. Imong biyaan ang duha nga nagtuon sa ilang leksyon. Pangitaon to nimong tua sa suyupanan. Ikakita nimo, imo din siyang agbayan. Nga imo dayon siyang ingnon, dong, mingaw kay ko nimo, ni araday ka din pila na may nasuyop nimo dong. Yan siya, mga tulo na to katira, magisakto lang ginako kay para ni ugma, ang to na gini magbuntagay. Anya dong, okay ra ka kag muli tas ato. Muli na nga to. Nga naman, buutan makikang ni dool. Pero ingnon nimo ni ade ka din panuwaya ka, pistiha ka, animala ka, napakauaw lang ka. Kung sabay gusto nimo maghuwat yung kag madakpan ka, maghuwat kag mapatay ka, nya kami na say manubag nimo. Na bantay ka diya, mapatay na hinon kasi mong anakan ng kalakihan. Ang kamatayon nga gihisgutan sa unang pagbasa mao ang pagkabanlod nato ngadto sa sala. Ang nagsigig kaog Ginoo og tinuod yung nikaog Ginoo dinhi sa Eucharistia, maayong pagkapreparar ang iyang kaugalingon. Unya andam sad siya nga inig humagkaon mosunod sa kinabuhi sa iyang gikaon. Lisod kayo madutlan og sala, labi na gyud sa sala nga mortal. Mag-anam gina siya kanindot ang iyang kinabuhi. Muna daghan ko dinhig na ilhan sa akong kinabuhi nga kaniadto siging away managtiayon, siging away hapit talang magpinatyanay. Sa dihang ni dool sila nako, akong giingnan pagampo mo sa rosaryo kada adlaw, padimba mo labing minus kausa kana yung Domingo, nya diha ihalad ang inyong mga garbo, ang inyong mga kahuyangan. Ila ginang gihaguan, akong nakitaan gihaguan gyud, dili lang kay matag Domingo na musimba, kada adlaw na gyud musimba, kuyog pa gyud silang duha. Ang resulta wa na mag-away. Nganuman nahinginlan ang mga dautan kay way makasustenir nga yawa, inig kakita nila sa lawas og dugo ni Kristo nga misod sa imong kinabuhi. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ing nasugod karon. Sige na. Sabat na ko ba nasugod karon? Kanon natika. No? Kaya nga naman, kanang imong tupad, maoma na sila ang presensya ni Kristo. Muna karon, kining ato karong buhaton nga paghugas sa tiil sa gipili nato mga apostoles o sa sectoral group, mga representatives, pagpakita ni nga mualagad ta ni Kristo nga naa sa atong isig katao.
ang tinuod nga Kristo karon human adtong pagkabanhaw niya mauna nang imong tupad. Kamong mga bana ang Kristo nga inyong angay higugmaon ug kanon dawaton sa inyong kinabuhi ang inyong asawa. Nigi ka nang nay asawa tupad lingia ing na magkinananay ta. Sige, ana ba? Magdinawatay ta, maginusapay ta. Ana, no? Di kay magkinusmuray. Nya, mo na, relasyon na to. Ako sad pare, ang Kristo sa akong kinabuhi, kamo nang tanan nga akong mga parishioners, territorial o online. Nya, kamo sang mga parishioners, nako, ang inyo sang Kristo, mausad ako. Inyo sa kong alagaran, inyo sa kong kanon. Dawaton sa ninyo ang akong mga gipangsulti. Andam ba mong mudawat sa inyong parish priest? Mopalit ba mong slot? Maura ginay kalipay sa inyong parish priest. Palita lagi na atong slots, no? Is BF DAG o DCHS. Kay kana gyoy makapalangit sa inyong parish priest, makapalipay, naot paunta.